Sa laing bahin, ang akong pangutana, unsa nga saad sa Ginoo ang wala niya tumana? Naa ba? Sa imong kinabuhi, adunay bay panahon nga nagsaad ang Ginoo nga iya kang gipakyas? Ang matag adlaw matahom, kay ang Ginoo sa iyang mga saad matinumanon. Kini nga statement, matinumanon ang Ginoo sa iyang mga saad. Kadaghanan ni nako nasaksihan ug nasinatian. Gani makapamatuod gyud ko aning pulonga. Maunang nakaingon ko nga ang tanang adlaw matahom. Kay kada adlaw naa may saad ang Ginoo nga iyang gituman. Sama na lang siyang giingon sa ikaduhang Korinto 1:3 padulong sa 4. Na ang Ginoo naglipay kanato sa tanang kagulanan. Aron makalipay pud ta sa uban nga anaa sa kagulanan. Kay una man ta niya nga gilipay. Sa dili pa ko mopadayon sa unahan, kung gikalipay nimo ni nga pulong sa Ginoo, palihog tapusan ni nga video. Sa laing bahin, ang akong pangutana, unsa nga saad sa Ginoo ang wala niya tumana? Naa ba? Sa imong kinabuhi, adunay bay panahon nga nagsaad ang Ginoo nga iya kang gipakyas? Wala, di ba? Nan kung mao kana, dili ba kita makaingon nga ang matag adlaw nga maabot sa atong kinabuhi matahom? Labi na kay siya nagingon. Ako dili mo biya kanimo, nimo sa likway kanimo. Hebrehanon 13:5. Dili siya mo sa likway o mubiya nimo. Dili parihaan ang uban nga gasaad-saad nga dili kabiyaan. Pero sa dihang nakakita ug maayohon, dayon og talikod nimo. Pero ang Ginoo dili ingon ana. Hinuon kanunay siya naguban ug muunong gyud nimo. Dili ba na mabulokon? Malipayon nga kinabuhi? Di ba nag-ingon siya nga wala gyud makulang nato kay siya atong magbalantay? Ingon diha sa Salmo 23:1. Nisamot kanindot kay walay makulang nato. Unsay but pasabot ana? Bisan wala kay bahan diining kalibutana, wala gyud kakabsig kalipay, kalinaw ug gugma gikan sa Ginoo. Mas maayo pa na kay sa kwartahan oy. Abi nimo bisan dili nato mapalit ang tanan no, basta kontento lang ta, wala ba gyud problema. Diha naman gud ang problema nga bisan daghan kag bahandi, pero dili ka kontento na libog ang imong ulo ug unsa og tagbaw nimo. Mao ang sekreto nga tagbawon ka sa Ginoo, pagkontento aron dili ka niya biyaan. Tinuon, kanunay kaniyang bantayan ug tagbawon sa tanan nimong panginahanglan. Saad na niya brad, dili ako, usa katuhuan gyud na. Sa akon ang gingon, kanus-a man nagsaad ang Ginoo nga wala niya tumana. Busa kung nagtuo kaniya, padayon gyud sa pagtuo nga ang Ginoo sa iyang mga saad matinumanon. Aron nga ang tanang adlaw kanimo matahom. Kung napanalanginan ka ani nga mensahe, palihog og share ani nga video sa uban. Salamat.